Hello guys, maing hapon. Mag-utan deta og kamansi, pare sa sikwa, then kamunggay, alagbati, subakan og ang katunga ani isubak. Ang katunga isalon ya ko anak lamas. Kay gutom kayo gikan sa trabaho guys. Kay pag-abot nako. Tantang kamansi guys. Tidak, kung kapitan ng bakos ya dahil ay bakos ka ng kahit ang kaya kuha mo kung bakos dito. Lunda na natog kamunggay guys kay gutom na ko. Ano na kay kaon. Nya adto na ka. Nga unta guys. Gutom na kayo ko. Sudan ay buwad bulinaw. Ug sa Tagalog pa dilis. Naon kapatang gutom ah. Kaon sa mga ako guys kaya ako kinakutuman na nagbuan pa sa TikTok pa mas las taas pangos trabaho tapos ako gauntan ko tinang gutuma di man na madagkuan kaon tagad pangamot na lang ako pati na yung gutuma Pepino.